guys, part 3 na nyo. Please subscribe, comment, Nasa share YouTube, ano sunod adlaw ba? Ang problema, kinahilak lang. Okay na, natural na. Hilak siya sa kalami siguro. Pero kita na nasa nilutan. Nakita man ako sa YouTube. Nakita man ako sa YouTube. Ako nag-iindan. Yeah. Taro sa galing. YouTube. Kaya taro ko siya. Ako talaga. Wala po ka katuyok-tuyok ya. Ha? Wala ka galaw. Kalakaw-lakaw. Ang service? Oo. Ang service mo ko. Basta magkasinabot. Huwag di magkasinabot. Naog mo ikaw mo ane. Para anak, kung janggas ang hiluton ka. Layo kahit. Layo na kayo. Layo eh. Depende lang yun. Pero layo yun. Layo na kayo. Wala mo kay service na. Okay, ang ako service, ang problema da, maimo magutanan papada. Ang ako trabaho under eh. Oo. Hanok na sa imong tanan. Dugay ko kabalik. Moro mahulog ni moro kumbaga sa sakyanan. Pakyawan ang van. Service pakyaw. Imbis ka mamasahero ang bundle eh. Pakyaw man mo di imo tanan. Moro nga na ba. Huwag niyo kasi nabot. Ano na po? May doon lamang kayo na eh. Doon lang kayo antukan. Oras yung tunga. Urot, magandang oras. Di ba kung ikaw mo anto na rin ba? Tali na kaya antukan. Mayo kung ano yun, Andre, mas dali na. Sir? Kaya, ay. Wise. Nagugay nag-booking, no? Ay, din pa. Nagugay nag-booking ba? Boleh kita nak Okay, meron, pizza 15. Usap. Sab. Ay, parwat. Singot uga, pasagdan lang. Relax lang. Kailan pantigil lang natin? Pikas na. Pikas lang. Lugay lang. Di na ko ulit. Sige lang tayo. Ilang barakatan, no? Ilan nakabuk na palakan ako diya. Lanjut. Talagang paralyzed yun. Wagi ka so. Pero sa kaon ko na ako na diya. Ang dara sa ano? Barakatan. Kalayo ato? Kanya kayo ko. Sige na lang, para lang makatabang tala, 2,000 larga. Dili sokol, naog. Sige po lagi kwento, matulong mo naog po ta. Round trip, dako kung yapong round trip. Sokol, ako may pilar ay nabili ni no. Ako lang, basta ko nasaka lang ko dito. Lumutang pungo, pero ikaw nyo. Mo ba na iyang lihok ni Galihok kaya? Ang kanan ang wala. Ang kaning wala. Ganda gamay. Ano ka gamay po? Kaya? Hindi ko eh. Naglamang ng dessert. Hindi na lamang kayo ng dessert. Ano yan, nasa libro nun. Bisaya, may libro hubungan. Di pa kulbangan na kamo. Lakers.
maghilot na naman, pero mo na malaksan yung parabiotic mo. Ha? Sapay ginagawa mo, man panahod ko. After 4 hours of speed, ayaw na ka. Gaan king lawas anak ron ba? Maghanap kasi yung pangwan ko ba dinsan, home service. Ayaw kay boss. Halimbawa, one day, sir, ano ka dito? Oh, pwede rin ako. Schedulean niyo mo ba? Nalabaw na. Pagkain mo nga rin, larugod. Pwede makaon, nag-gasolina, may siyempre taplan ng adlaw, mabudali. Pero at least daghan tao dito. Pwede kuwan lang, 5 katao lang. Labing taas lang kayo. Ang saan? Ang sa one day kaya, alam mo, magbigay siya ng one day sa Jensen, lima lang yung katao. Oo. Tama to, kung gusto nimo mamili sa kauban. Para at least dili malugi kuya. Wala lang dito, wala kong kasulay. Pila magasolina diha. Kaya multikam nimo ha. Ang style sa Barakatan, naglima sila ato. Juan, ang Pinas ato katong stroke. Siya, kaging sa kalibo. Nagkuhan sila to. Itagahan ko tag 500 ang isa. 500 isa, plus iskalibo. Sa gasolina natin iskalibo. 500, 5 katao. Hindi nag-35. Atong disdas, magko. O sige. Sukol ko, kapasukan na alam ko niya diya. Ano to? Pwede na sa kuya. Kalibo. Kalibo rin may karga ng Kalibo niya. Kung tanaw sa natong dagan primero ha. Iya katanan ako. Di Barakatan. Puro tungas. Uy, kalayo mo ni Ani. Nakuratan ko sa... Kalayo ko ni Barakatan. Ayaw mo ito kuya, subidakon kayo ito. Saka tanan. Walay patag. Saka lang. Huwag mo minuran, mahunong. Saka tanan. Okay na pagbalik. Pero lipay po kasi wala na lang magununod lang gasto. Nahilaga kayo nakalayo, nakalakaw. Nagka nagkakusukan niya, marang kapulo ng kukusaka diya. Kanang upat ka side sir, ay kalimot ha. Upat ka side mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog ha. Ay kalimot. Bungkagong yun na siya, kaya di na bungkagong, magkadugay, magkabukat na siya. Ang nga na itong imong ligo hapon gabi ha. Isa ba ito, ininit? Sir, Twitter? Hindi sa pwede lang. Tanga gina. lubot tak pwede. Oo, ang buntag, kung siya inawasan sa gripo, wala tayo iligo. Kaya healing na siya. Ha? Kaya lang, kung bata, kung ditang ininit mo, kaya hindi mo ligo. Ah! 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 Sukit yun din ako siguro ito. No? Kapalo mo sa YouTube. Ah! Ah! Kagamay. Ah!
Sir, dilot siya, mga pilaka. Ugba pa siya maligo. Karon ng gugma wala ligo. Karon ng lawa di pwede magbasa. Karon ng gugma wala ligo. Kung makaligo siya mga Sunday na, Dire ba? Friday. Domingo na. Pwede mo daw, no? Basta sir, Ako ano mo tingog? Wala. ako. Wait. Nakatanong mo, wait ito ba? Saan ko sa anak? Ha? Ano ko, kusog. Pero na ay title sir. Isang title ato. Buwan, home service. Parakatan. Home service, parakatan. Tanaw dito. Gano ko, balik na ko tulog. Uy, siya naman itupang puntahan. Dayon. So pila to siya ka session sir. Kedua pala ito na ilot. Balo. Lakaw na ito. Hindahin lang. Pabalag yun eh. At least ada man na sugod. 1 man to sugod. Di man na pwede 10. So 1, 2. Ada man na. Ano bro? Lakaw na yun. Wala kayo gunit. Lakaw na yun. Ba't? Gawa lagi niya. Pag maghilot, gawas na siya. Hindi mo na magawas. Isuot mo na kwarto. Kaya pa na di manginan. So ang next ani sir, next week, Next week, Ichi. Friday lang gyapon. Oh, kung amor din na sa kung sa lawag sugdan, Dili pwede Saturday. pwede po. Kanang iyo kung yung lugar pud mo, kaya ako kay maninti mo kung lugar. Pag makabook mo, okay na sa lagi mo time. Mas okay mo sa Sabado. Lugar mo sa Sabado. Friday magud na klase. O gani, no? Siksi lagi karon mo. Ready lagi karon. Karon nag-miss call oh. Si Drake sa miss call. Isa ta mo ka karne boss. Hindi ako kaon. Dala sila. Ano sir, nurse magud ang igsuon niya. So, Nga. okay lang daw magkain pero ano daw limit, gamay lang ba? Kain nga. Halimbawa once a week, isa lang ano mo. Di, Dili kanin na nga siya sitwasyon pwede. mo niya. Di sa gyud nita. So kailangan malunggay at saka Malunggay isda gyud, lang. malunggay gulay niya. Kanan nga mga Steam lang. liso, bawal. Ay, may liso. Para ka Halimbawa avocado. prutas mo na siya kanang gulay bitaw nga para nang May- mga may- beans, mga munggos. Kalabasa. Okay na na, lahat mo na siyang liso. Okra. Mm. Pwede. Mukhang butak isda, walay kaliskis. Ha? Urot. Matambal ka, borboron, burot, marilison. Bilong-bilong ka na, ha? Ya, nindot siya, permanent sabaw. Dili pwede siya pinirito. Kaya nga naman, amay makika. Hindi siya katabang sa kalawas. Pero okay, ko talaga ang ano, may blima. Taon ko ito, mas manok, isa pa, baka. Ang ginapakaon na pali sa iya kalabasa, talong. Pwede po talong, sir. Okra. Kung tagtalong, basta okay mo ginawa, boss, ha? Oo. Kaya kalaban na sa bunga, kutas, bakon, ang talong, ha? Sino mo, o dili magkahubakon, bro. Dahil na kung ginawa mo, kung Asma, magkulang, ana. asthmatic. Di English lang yung ganyan lang. Ubak banday o asma. Hubak mo. Oo, dito na lang ta sa murag kutas, murag bunga. Mura lang, ha? Bawal yun ang itlog, manok, ba, talong. Do. Ah. Ha? Ano dis balay? Kapit na naman. Kapit na naman. Pagkatira ka subay. Raptor na to. Kaya nga, Asa day mo? Sa Grand Mall mo? kaya
aton, kaya to. Ha? Wala plastada gyud ba? Wala man dyan. Kuya. Sir, katong biogesic Nana mo diha? board, ug alaksan. Kasi gamit ko siya. Ah, Pagkaon, Maghilot. pag humanyag hilot, Dinumon. Kuman kaon. 30 minutes. kaon dahil sunod. Sunod. So, una Dili ang nga tambal bago. kaon, tambal. 30 minutes. Nga to nabala ano kay kaon, tambal. Bisang unsa, maguna ginatambal bago tamo. Isang kung mainom ko ay kung Let's go, mana mo diha. Minum kag tambal, kaon. Una nga gid ang tambal. Tapos, sir, Nasa pag wala? human, gabiin ako, or isa 4 lang. hours lang. Ano man? Karon. Mawa. Alima, nakainom siya karon. 30 Oo. plus 4 hours. Mag-inom na po siya. Kabalos. Pero before, magkaon. Ikaw dadag dito ha. Mapi maskil. Mabi mo siya. Mia mia. Alpen. At may ratambalan pas. Pare. What is? Metin. Ang metin 200. Ha? Ang metin 200. May 10 Hindi mo kung kayo nahasa mo sa Arabic. Arabic mo ka, no? O nahasa ko na Ako sa kay Arabic. halos man mga India man Pakistan. Dito mo ko Kumon siya nahasa. Nepali. Nahasa ko Arabic boss kay sa ako din naman Andalus. Ako lang Pinoy. Kaya kailangan mag Pero kayo pa dito kay nakabot. Bisang unsang klase pa sa di lang Pinoy. Ah, namaskar. Asa day ka nagtrabaho dito sa Riyadh, sir? Sige. Na construction. Mason ko, napakuli maghilot. Muli na may kalas 3. Hilot kalas 4 hangtod gabi eh. Ang kamot kay para makapalit to. Skilled worker, sir, di ba dako? Ano dito? Dako kung gwapong kampanya. Depende pala sa company. Wapong kampanya. Ako di man dako pero every month sahod okay ra. Kada bulan salary easy. Salary easy mapi easy. Bali dalo injas. Company map pulos. Bali dalo injas. Sa sweldo gani sayo kayo ampak tanan sayo pa kay mo withdraw no. Dalo injas wadi. Wadi pulos. Pero mas dako gid ang percent kay ate. Sa Mas dako sa kasulduan man niya ha. Natag ng tanan. Ako to sa Ang ako akatorang hilot. Matang hilot na ko. Dito ko nagahilot. Dili dire. Pero kamay boss. Di ba gyud? Di ako anay Kamay ra ko sweldo bro. Ang mabal ka mawadar man. Manawag naman na yan. May 5,000 lang ano kung uya puntahan. Okay, overtime. Dito, sir. Dito ito ko nagahilot. Hapit ko di ka uli. Pinagang ko gusto may dito. Pinagagag 100 na yan, nakaima. Pila na ko na 100. 1,000. Oh, na nakay 1 to 1 3 depende sa palitan. Karon na 1.5 na gud. Nakapalit ko laptop, kapalit ko power amp, kapalit ko kani cellphone na gamit ako dito na. Hilot ra na. Tigom lang sa ano ba? Nang mapalit ka dito last day of Ramadan. Una nindot ipalit dito. Yato. Baba ko na. Pero kung walay Ramadan mahal. Ah! Ah! Ang dagamay. Tumog sa dili man kinapumilo, pinangayo ang dili. Sa Ginoo. Gift man gud. Wala siya agig mga kumotora ko daw. Ilang ako gusto ko unang mahal ko. Ay, hindi ko. Ayaw wag. Wala na dahil ko kuyo. Wala ano no? Dito sa Riyadh. Anton, di patabi-tabi ko ha. Dagan ko gusto yan.
kahoy. Ah! Ah! Balik kamay mo. Hop, butang na. Ay kamay. Yan, kay ang nurse, paligoon man dyan gabi eh. Ano Ilang to, oh. Ah! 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 Okay. Oh. Ah! Ah! Okay. Oh. Balik boss, sarap. Ah! Okay. Ah! Okay. Okay. Ah! Okay. Okay. Ah! Okay. Okay. Dito kami boss. Tama-tama yung ikaw dito. Ikaw lang jacket, Ah! naging pants. Medyas. Eh, para ang hangin, hindi ka sa loob. Hindi ka pwede magpasa ron, boss. Oh. Yan ni taon ron, jadi magkakahinlaw, pahungit lang sa ha. Okay. Tinudon dyan, kaya rin di nang balik. Okay. Balik pa ko eh. Bon, ito mo sa... Balik po eh. Hindi ba rin kaya sa nari? Kinamugalakan pa rin yung iyan yung agay! Agay! Ah! Ah! Balik, boss. Gawa ng mga haplas. Uli ko ng haplas. Ilang ko kayo tinudon, boss no? Ah! Agay! Daw. Awas sa kita. Ah! Saan ka na, boss? Ah! Baba. Ah! Tagamay. Agay! Agay! Ah! Agay! Tulog yun pa. Ah! Agay! Ah! Agay! Ah! Ah! Agay! Ah! Ah! Ah. Gahe. Tanan ako. Ay, pugot na. Wala na may baligya. Boss! Ikaw, kano pa man ka mag-pilot? Wala pa? Wala pa na-injured? Tigoma lang sa panahon. Para dili logi ni hilot. Come go! Pwede pag tag-J's ang isa. Ah! Oh. Dali na, Jackson. O nga naman, gano'n naman lang ng kisig. Kasabi. Yan ako naliya. Ah! Agay! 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 Agay!
Agay! Balik ka. Diba? Kita. Banta kamay. Hindi na lang butanin, kinulatan na itong customer set. Ito abang ka ng maayo, malibyuhan naman lang. Tama ko talaga. Wala mo sukulaan ni style ba? Imo dyan, Ay, oo. singot. Tingnan, kitaan ba? Dagan ang ganin mo siguro mga daw ka oras kaya no? Ano yung, buha mo nga. Malibyuhan na lang. No, dagan ang daw ka oras kaya no? Daghan na Pagkabot mo, dyan. sugod na dahil mo. Kung pag ano na mo, nagsugod na yun. Dagan ang daw ka oras. Hindi, malangan kong ani. Lugay ko ani, basta mga stroke man stroke, para rice. Kaya kung human. Ito, tagamati o, lubog. Yung cancer. Yung cancer, TB, dehydrate, pagit. Bayat na kayo, maros palito. Ang kamot, wala nang magkagang. Naghinan sa doktor, ayun, pahilot ha. Ikabok na niya yung bukog. Ito, naglubog. Ayun nga, kung ka tao, basta i-admit, pahilot. Ako nag-last option na to nila. Yan ka na magwangan, kaya dili mo sugot ng anak na lang yung papa. Ano, magbulak na lang ta. No? Mamatay, matatulan. Pero kung ano ba, yung ato sir, maana lagi yung bones, dili na mas straight. Karon na masayro na lagi. Pero itong dati, katong Anak, hindi siya murag kagang. nahilot. Yang sama, sukol pa ka mo, sukol man gid siya. Bahalan daw, sakit. Total, wag man din namatay sa sakit. Pero sakit dyan. Pati. Ano na, masayro na. Tampun, ako pa sa kumpiyan. Yung taga-asa ko siya sir, Mabli. taga-asa. Taga-mate. Anto mo to nagkatag-katag na kasi mga manis, stroke, stroke. Ano ko dahil ko. Isang unsa ko basta muduol ka. Kung di ka muduol, dili man ko na pwede nga. Ilutunta ka. Lutunta ka ma'am. Hindi na pwede. Hindi ka ganahan. Ikaw hangyo. Yung labi na tanong kayo, kabangi dyan ko eh. Gusto pa kong makuhaan. Sige, ang pulang kasi na ko. Kaya siya mag-mabot. Tanan. Kung sa desisyon niya, dawat rin ka. Kinamang ko na siya plano. Kaya na naguto ba? Wala na dyan. Basta mga ano, ma-pressure ko eh. Stroke, hand-stroke, wheelchair. Ano bang dito hospital eh, hapit pa dyan eh. Ano mga disgrasya. Eh, gawad, iyapon ka ko, pati speaker lawas. Kung saan sakit ko rin mo tas magsuwabat. Hindi ko pa dili. Oh, maala na, oh. Mahirap ka ko, oh, anak ko, oh. Mudul ka. Kung siya resulta sa hilot, kasi wala yung mga manabip.
Saya matulog ko trigo, alas 11, alas 12, alas 10. Naman doon mo pahabol. Mahilot pa, alas 9 na. Dugay kayo mo man. Tulog lagi na ako, gagmay na. Kinahanglan mo dyan matulog pa kay Depende ka sakit mo ulo, sir. Kaon lang ka, sakto ka, mabalag ka may, basta nakakaon dyan ka. Kaya nga ne, after ane, bigyan na si kondisyon bagdulo. Kaya kaon na dapat. Nataw naman ta, tao kong isakyanan. Samot ang tao. Ito na. Lago daw. Kaya nagakontak ako dyan sa service. Ang nagali, nagit kung ikaw mo demand sa inong presyo. Boss, musukol ka ng presyo na rin. Ito ng Davao, ang balipat ng gapong ko. Mas doon na ng Davao guys. Oh, balipat gapong ko. Kanto lang kong Davao home service, katong hatod kuha ng jud ko. Kana, magasinabot dito boss, okay po na ko boss, sa tapulan trabahan ni. Pakuha ko din sa kanan, hatod ko nga. Kana, kaya di ko mo gasto, imo ang gasto. Imo ang gasolina. Ato silpon gamay gutan, paliw ko pang Ano? tawagan ako si Saysay Basig. Sa hindi ka nakatuloy ba? Ay, nag-inject no? Lana na kuya? Aplas. Kaplas lang. Grace aplas. O sige, sagol mo na. Kasa. Kanang imong kanang ginaamsan mo. Kani. Kanang ginagulitan nimo ba? Amo na siya? Kani. Ah, Palit ang haplas, butang sa mo diha, man. Balin ka na. Agion sa dito. may wala si baho ba? Ah, wala na eh. Ang uban, baho pa na. Ngayon. Kapahilot mo. Baho mo din mong haplas, ano ba? Dali lang daw matultulan din, sir. Dali lang daw matultulan din. Hindi man kayo kuan. Sulod gamay, wala na. Umagad, ato ka dito, ato na po doon, dagang kay. Kuya, gusto mo mahilutay ka ng bukid na. Sakon din mo.
Tama. Hindi lang. Kita pwede magbasa karon. Nga karon ko mawala tayo ligo ha. Oo. Ika na lang gani kauno na to. Da, lawoy. Oh. Burot. Matambaka bot-burol. Ang nindot matambaka. Ang baka. Muna pinakasabit. Tulay. Sabaw. Tulay. Di ba mo na matambaka tulay, di ba? Oh, mana. Tulay, tulay man sa ginsan. Ah, tulad. Muna pinakalamig sa mga tambaka. Sa ginsan tulay mo. Ha? Ah, palihog ko. Ano ba? Hit lang ba? Sapa no? Pwede mo malihog mo? Ano? Ako lang kami. Ay, bata. Si Mahapong. Tara mo. Malihog lang ko mamag. Kanang nasa screw. Skruhan, kanang ilok ka lang ba orange. Orange na kana. O nasa kilid. Nana. Na. Na. Motong kauban. Tama. Ah. Itong babae gani na mo to iyang asawa at motong dako-dako sa ay dako sa ano, Freedom Life. Sa Freedom Life. freedom. Ano yung babae gani na asawa na to? Siya mo sa sakyan nila. Puhon, magbasa lang may puhon. Ano ba? Wala may sakyan. May ano man doon sila sir yung trabaho. Trabaho. Pwede rin mo mag-commute. May gani puhon, magbasa lang yung puhon. Dali lang mo po Dahil naman po, Dali naman kayo pag bus, diya sa terminal, Gani. pwede ka, wala na. gani, magbasa lang gani yung puhon. Timaan naman ka, rabina daw. Gani. Ngayon driver, rabina. Ay lagyan po sa gym. Kaya abi man ko na sir sa ano pa ka ba taas. Oo. Pangkid pa ka. Dali, at Dali lang puhon, man day ka sa mga ano. Sentro naman ko. at least mag-ano lang yung magbasa Sa lang. nalay address, di po lisod. Ayun, nabina, di ka ba sa ano, manggalang ah. Pag mangka, ay lagyan po sa gym dong. Hagbong ako na sa mga gym. O, di, wala. Wala, si Paala pa pala ako diha. Wala bahala daw, backline daw. Alis o, dagway address. Nga pangaas, hindi pa man tailado yung tibok, digos. Kaso si Eric, may kabalo. Pero address, wala, dali na kayo, no? Namoy yung Melina sa inyo, ha? Na, o na. Nandito na. Si Melina? Oo. Kung namoy yung Melina sa inyo, ha? Dali di ba sakit? Oo. Oo. Ang Jamelina naman ay kang itong kahoy. Kapalit niya. Ang dahon, Oo. naman sa tumoy. Putlon ni mo to. Oo. Kuman, baliktar ha. Ibutang dire. Ano yung dahon? Tulo ko buhok. Dahon? Oo, ibutang ang dahon dire. Pagbutang mo tulo ko buhok. 30 minutos lang, tanggal lang, ilisi. Muna imong trabahoon. Pinaglaw, sige, ibutang. 30 minutes lang. Sige. Suyo po na niya pinakailalom mo na. Ha? Di na ano, di na ka ng ano ka ng kalayo? Wala na. Ano din sila? Diretso na. Powerful ka na. Powerful ka na. Kada 30 minutos, tanggal na. Bilis bago. Man, balutas yun. Kita na rin ito, pinasaan na, yung malata. Si kuan man yun. Friend din ako yung mga kuan man. Lakuan man yun. Pinagay po nila, si kuan man yun. Mga comment sa YouTube. Comment ka ni. Si kuan man yun. Share pa na niya sir. Ako yung share. Makita na sa mga mo. Antay ka sa mga. Kunyari ka nagasagit. Sakit sa kalami. Ang sakit, kana kang pagkuhan. Pagkuman, wala na kay bation na na. Ay, nakabawan ako ba? Maligo, normal, unang tulo sa gripo, no? Kung sa'yo inawasan sa gripo, Oo. okay, ligo. Okay. Pero sir ka nang bumnong ang magkaayo, di ba? Oo, pero healing na. Isting anak yung ka na bitong
Kurang hindi pa maulan, dili ka rin tura, lain lang. Halimbawa, sir, high blood man siya. So, unsa ang dapat niya unahon basa? Sige. Ang high blood, wala na siya. Dilo try katapatan ng high blood. Kaya ingon daw nila, di kita unahon ang ulo kay saka daw ang ulo. Wala na connection. Diba? Ang kalaban sa high blood, kung di ka mo inom tubig, kaya kung saka kung ng dugo ni mo or para nang wala pa sweldo, asa mo ito taga high blood. May sudan. May sudan, high blood juga. Ay, Ano man lagi dili high blood, lagos sweldo, high blood man lagi. Oh, so dili ang high blood siya, kuhan. So, dili ko na siya sa lawa, sir. It's either Ang- payat man ka or tambo. Kasagaran sa high blood, taba din siya. Kung mag-reduce kasi matimbang, Hello! lisod ang high blood mo pasok. Hapit na mauman! Hapit na mauman! Hapit na mauman! Asus! Nalang! Grado ba? Naluto na po, no? Okay na boss, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Medyas, jogging pants, jacket. Para lang ugma, wala ligo. Walang gapon na inumin siya. Okay, ano ko na. Sa lugar mo, si Bindays ha. sige. Ilan siya na to ibok? Panawag lang. Kamalawi na lang ko. Kay Pasig, ang yung time ba? Kaya thank you for watching guys. Love you guys.